sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron sa pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa huna-huna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad, niining kalibutana nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kamu mismo mga igsuon, nasayod nga walay kawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gidagmalan ug gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa maayong balita, bisan pagdaghang misupak niini. Dili sayop ang among giwali ni dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay nahimutan man kami sa Dios, ug kay iyang gipiyal kanamo ang maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nasayod sa atong mga kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami nagulog-ulog kaninyo, ni may gitabon-tabunan kami, nga kahadlok og sa Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan, sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo, sama sa usa ka inahan, nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Ihatagan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahalman namo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ka kanako. Nakahibalo ka kanus-a ako mulingkod ug kanus-a mutindog. Nakasabot ka sa akong mga huna-huna gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw ug pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong dinhi sa akong dila, ania o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini sa akong luyo ug atubangan. Imo ako nga gipiit ug gibutangan mo ang imong kamot dinhi kanako, ang maong kahibalo, katingalahan ra kaayo, alang kanako, hataas ra kaayo nga akong kabuoton.
Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo, Maanaausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Pariseo, mga tigpakaarong ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin, bisan gani sa mga lamas, sama sa herbabuyin na, sa anis, o sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importante nga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya, sa kaluoy, o sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga mga buta. Sa laon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaarong ingnon, naglinis kamo sa gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa o malimpyo usab ang gawas ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, ang atong mga basahon karon nagpahinumdom kanato sa duha ka mahinungdanon nga kamatuoran. Una sa tanan, diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, nga siya nag-ingon og nagtudlo sa iyang pagwali sa ebanghelyo, nga dili para makapahimuot sa tao, apan sa Dios nga naghulagway sa atong kasing-kasing. Kini nagtawag kanato nga susihon nato unsa bagayod ang sulod sa atong kasing-kasing, ang atong mga motibo sa atong pagpangalagad, sa atong mga maayong buhat. Nangalagad ba kita aron pasidunggan sa uban? O tungod sa tinuod nga gugma o tinuod nga pag-amuma sa atong isig katawo? Tinuuray bagayod ang atong pagpangalagad o nagpakitang tao lamang kita? Kaduha, diha sa atong ebanghelyo, diin gisaway ni Jesus ang mga Pariseo. Kay naghatag sila sa ikapo sa ginagmay nga tanom. Apan nakalimot sa mas bugat nga butang. Mao ang hustisya, ang kaluoy, ug pagkamatinud-anon. Kini nagpahinumdom kanato nga bisan pa sa atong pag-obserbar sa mga religious practices, sa atong pagtambong sa santos nga misa, sa atong pag-ampo diha sa santos nga rosaryo, sa atong mga nobena, paghatag nato sa atong mga tithings, obligasyon nato sa simbahan, apan kining tanan walay kahugdan o walay bili. Kung dili nato malimpyuhan ang atong kasing-kasing, mo kini ang pahimangno ni Jesus. Kay ang pag-obserbar nato, yes, it is a good thing. Pero nagpalalom ba kini sa atong relasyon sa Dios? Kay panagsamanggod, daghan kitag mga observances. Pero more on external practices. Kani, how is our relationship with Jesus? Do we have an intimate relationship with our Lord? Ilabi na ni ining Eucharistia.
din atong madawat ang iyang lawas ug dugo, His soul and divinity, the total Christ. Pero kita ba, nagpalig-on ba kini sa atong relasyon kaniya? Busa, kita mamalandong karon. Tinuod ba ang atong pagtuo? O nagpakitang tao lang kita? O unsaon nato pagpasiugda sa kaluoy o pagkamatinud-anon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Samtang kita nagpadayon sa atong kinabuhi, hinaot nga ang atong mga pulong ug buhat magikan sa tinuod nga gugma, nga bunga sa hustisya ug kaluoy, justice and mercy, alang sa Dios nga nag-usisa sa atong kinabuhi, ug alang usab sa atong isig katawo, nang hinahanglan sa atong hinabang. Hinaot paunta. Nagkatigom isip katawhan sa Dios, atong ihalad ang atong mga panginahanglan sa atubangan sa Amahan, masaligon nga iyang ihatag ang atong mga gipangayo, sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan makaamgo sa iyang mga katungdanan sa pagpasiugda sa hustisya sa katawhan, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno madayganon sa ilang tinguha sa pag-alagad ug sa pagpadagan sa mga programa alang sa mga kabus ug uyayod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga agalon ug mamumuo magpakitag kabuutan ug pagkamatinahuron sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug hinikawan sa hingpit nga panglawas makakaplag sa panabang ug kasiguruhan gikan sa ilang mga pamilya ug higala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. pag-ampo. Nga kadtong mitaliwan na ning kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng dayon, kauban sa mga santos sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, palawmi ang among pagtuo, aron kami mo lambo diha sa imong gugma, ug sa kanunay mo alagad kanimo, uban sa manggihatagon ug maldayganon nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo ano na akong isakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, mo'y naghimo ka namo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa, nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa ilang walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdahig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuna, sa imong himaya, sana, sana, sa kaitaasan, dayon ang nangaali, sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha si ogpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon sa pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatay kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, naging sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsunay. Oremos a Dios, nga nagawangan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Dios, nga nagawangan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Dios, nga nagawangan sa mga sala sa kalibutan, at aki kami sa kalinaw. Kini mong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug aga ka nga mo mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw ka magdadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.